Maayong hapon sa mga kaigsuon na natong Bisaya, Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Summer na. Pero tungod kay COVID-19 is still in the air, kinahanglan gyapon natong dublihon atong pag-amping. Kasamtangan, mang nakansela ang atong mga travel plans with our barkada and family karong hapon. Uban ni sabi ninyo, ha? Karong hapon sa Bisaya gyud. Sa atong operation tabang atong giadtuan ang San Benito Central Elementary School sa San Benito, Surigao del Norte. Para iambit ang mga programa sa mga kabatanunan sa Barangay Lower Hasaan, makauban pud nato si Sangguniang Kabataan Chairman Craig Tolentino Macasero. Para sa mga bagong update sa mga natabangan sa Malasakit Center, kauban nato si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Undersecretary Janji Gonzalez. Ug sa mga TikTok fans diha, makauban nato unya ang Palikte family, ang pamilya sa Cagayan de Oro na naghatag og lingaw kanato karong pandemya pinaagi sa ilang sayaw. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes. Among ihatod kaninyo karong hapuna, diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN Network radio stations. DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, ug sa DXRS 918 Armen Surigao. Ug makita sa Armen social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number nga 0947-486-0291 sa Smart ug 0917-848-6469 sa Globe. Good news sa tanan. Sa mga estudyante na nanginahanglan og load sa ilang online classes, sa mga gusto ma-text o matawagan ng ilang loved ones, ang hatag ta og 100 pesos worth na load, kini para sa pinakaunang 10 lucky winners. 10 lucky winners para sa Globe subscribers ug 10 lucky winners para po sa Smart subscribers. Like, share, and message na dayon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, usa ka gatos ka mga micro, small and medium enterprises o MSME sa Cebu ang mokuha og 2-part online capacity training ilalom sa Business Continuity Planning Seminar sa Department of Trade and Industry aron malampusan ang pandemya ug uban pang umaabot na katalagman. Ang DTI Cebu pinaagi sa Negosyo Center o SME Rowing Academy gilungsad ang unang hugna sa training course niadtong Abril 20 pinaagi sa Zoom. Ang unang batch sa BCP training naglangkop sa 50 ka mga giilang nga mga MSMEs sa Negosyo Center sa probinsya. Kini gilakipan usab og dungan nga presentasyon sa uban pang mga munisipalidad alang sa mga benepisyaryo sa Comprehensive Agrarian Reform Program sa Tuburan, Pugo, Nada ug Toledo. Ang 50 slots alang sa second batch pag-aablihan sa publiko ug gitakna sa umaabot Abril 27 ning tuiga. Sa Region 10, ana sa 4,701 ka mga benepisyaryo sa tibok Northern Mindanao ang nakadawat og Livelihood Assistance Grant gikan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 10. Ang mga kawani sa DSWD Field Office 10 miapod-apod sa Livelihood Assistance ngadto sa lungsod sa Bukidnon, Misamis Occidental ug Misamis Oriental. Din mipagawa sa 42,500,000 pesos alang sa 88.40% sa 5,318 target beneficiaries. Ang Livelihood Assistance Grant lakip sa inisyatiba sa national government sa pagresponde sa krisis sa ekonomiya nagyatubang sa mga kabus o mga vulnerable sector dala sa pandemya. Sa Region 13, isip suporta sa paningkamot sa kagamanan aron tapuson ang insurhensiya ang Department of Agriculture Caraga mi turnover sa livelihood projects ngadto sa tulo ka mga asosasyon sa Esperanza, Agusan del Sur. Ang Anulingan Farmer Association nakadawat sa 6 ka sakong feeds alang sa hog raising, samtang ang San Toribio Farmers Association nakadawat og 2 ka baktin ug 4 ka sakong feeds. Ang DA Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nagapud-apud usab og 2,000 ka mga fingerlings ug 4 ka sakong feeds ngadto sa Sibulan Farmer Association. Lakip sa mga resipro
recipients mga kani rebelde sa gisulting barangay o kini giorganisar sa sektor sa seguridad aron tabangan sila na mahimong produktibong miyembro sa komunidad. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Dagang salamat, Jay, sa atong pagbisita sa Surigao del Norte, ang atong Operation Tabang. Gibisita ang San Benito Central Elementary School aron mahatod sa ang tabang para sa ilang mga magtutudlo o estudyante. Let us watch this. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Dili malimod ang kalisod na gyagyan sa atong mga magtutudlo ug mga estudyante karon nagipatuman ang new learning system sa mga tungaan. Daghan na kabag-uhan ang giduyugan sa atong mga minahal na teachers aron lamang mahatag ang kinaadman sa ilang mga estudyante alang sa maayong kaugmaon. Busa kita sa Bisaya Gyud, nagpadayon usab sa atong bond paper gift project ilalom sa atong Operation Tabang aron mahimong kaagapay sa ilang panginahanglanon. Niadto lamang Marso 20 sa atong pagduaw sa Siargao, atong gibisita ang San Benito Central Elementary School. Didto init ang gidawat sa mga maestra. Atong nakahinabi si Ma'am Marnelyn Pukulan ug iyang gisulti kanato ang ilang nasinati sa modular learning system ug ang ilang mga gibuhat aron mahatag ang kalidad na edukasyon para sa mga estudyante. Ang among pamakaagi sa distance learning, that is a modular. Maghatod kami ng mga modules dito sa iton mga bayay ng among mga estudyante. Pagkatapos, isa sa mga struggle namo, labi na kung ladyoan bayay, example dito sa bukid, dito sa kadagatan, ang teacher gadyon kadto gadyon to reach out of them para ang mga bata mahatdan ng module para sila maka-answer ng ilang mga kuan, para sila ma-learn. Pagkatapos, usahay kung mga mauyan or mahangin tungod kay amo man trabaho, amo gadzod jaon kadtuon. Kumpara sa normal sa una, dili na kami kinahanglan pa namo kadto sa bayay ng mga bata. Sanan isa sa amo mga struggle jaon magtudlo dito kay jay mga time na ang mga bata dili makasabot pagkatapos kung ananay sad dili makasabot. So it is our duties na mga teachers amoy magpasabot sa mga bata. Mapasalamaton si Ma'am Pukulan sa atong gitunol kanila na pag-abag. Kung sa dako namo pagpasalamat sa mga tao na naghatag ng kuanan coupon band na tagamit namo pag-print para makaproduce kami ng kuan inin modular lesson. Ug si Mrs. Marieta Tagalo, ang principal sa San Benito Central Elementary School, mipaabot usab sa iyang kalipay ug pasalamat sa atong grupo. Nalipay ako uban sa ako mga teachers na noabot ang Bisaya gajud sa amo eskwelahan, personal naghatag ng bond paper na dako gajud nakatabang sa amo labi na sa pag-print sa amo mga modules na amo taghatag sa mga bata. Salamat gajud Karajaw sa gikan sa amo kinatibukan sa amo kasing-kasing. Salamat Karajaw sa inyong programa. Kamay lamang kini naabag para kanila. Apan sa maong pamagi, makita usab nato kung unsa kadako ang nadalit sa simpleng paghunahuna alang kanila. Ubay-ubay man ang pagsulay sa pagtudlo sa mga estudyante karon na panahon, apan sa advokasya ug dedikasyon na gihatag sa atong mga mahal na magtutudlo, sakto lamang pod na ato silang hatagan og gamay na pahalipay na bisan sa simpleng pamaagi lamang atong naipakita na kita usab mapasalamaton kanila. Salamat Karajaw, Bisaya Gyud! Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Dagang salamat kang Miss Marieta Tagalo, kang Miss Marnelyn Altres Pukulan, ug sa mga magtutudlo o estudyante sa San Benito Central Elementary School sa Surigao del Norte sa ilang walay undang na pagserbisyo sa mga magtutuon. O sa atong mga estudyante, teachers o mga parents, wala pagyapon na tapos ang atong pagbatok aning pandemya, no? Ayaw baya mo
kawad yan o paglaom ha. Kay bisan man adunay kakulangan ato ra gyapon ning punan. Kinsa babay magtinabangay kita-kita ra gyud nga Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Sa atong pagbalik, pag-ong natabangan sa Malasakit Center ang hiatod kanato ni Yusek Janji Gonzales sa OPAV ug makauban pod nato si Sangguniang Kabataan Barangay Lower Hasaan sa munisipalidad ng Hasaan, Misamis Oriental, Craig Macasero. Tutok lang mga higala. We will be right back. Naibalo ba mo nga matag ika-27 sa Abril gasaulugon ang kadaugan sa Mactan Festival? Sugod niya adtong 1981, ang pagsaulog sa kadaugan sa Mactan Festival usa ka pasidungog sa kadaugan ni Dato Lapu-Lapu batok sa eksplorador nga Portugis nga si Ferdinand Magellan niadtong April 27, 1521. Gisaulog kini pinagi sa pagdrama sa kadaugan sa mga upongon o residente sa Mactan nga gipangluhan ni Dato Lapu-Lapu ug asawa nga si Reyna Bulacna kontra sa mga sundalo sa Portugis nga gipangluhan ni Ferdinand Magellan nga sa ulahi ilang napatay. Karong 2021, kauban ang atong pakigbatok sa COVID-19, ilalom sa Proclamation No. 1128. Niadtong Abril 8 lang, gipirmahan ni Presidente Duterte ang Abril 27 isip usa ka non-working holiday tibok nasod sa pagsaulog sa quincentennial celebration ni Lapu-Lapu sa gyera niini sa Battle of Mactan. Una nang gideklara ni Presidente Duterte ang March 16 hangtod October 28, 2021 isip Year of Filipino Pre-Colonial Ancestors. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Congratulations DI sa mga swerting nakadaog og load promo last week. 20 kabok si Gioia Mayordomo, si Leonie Flor Sumbilio, Ruel Remulta, John Lee Lobitana, Judy Neri, Sally Mahinay, Sophie Garcia, Juancho Neri, Rico Arevalo, Andrew Mijares, Gilbert Lee Soliano, Juanito de la Cruz, si John Mark Potestad, Louis Aguilar, Jomar Mahinay, Jovi Tanyo, Raymond Tapos, Gilbert Go, Zach Levine Carton, ug si Marie Ann Campos. Congratulations for winning. Ayong hapon ninyo diha. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Magpasalamaton ang laing Malasakit Center beneficiary nato karong adlaw kay bisan og pandemya padayon ang tabang niini. Alang sa dugang detalye ania si Undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Undersecretary Janji Gonzales. Mayong hapon, Yusek Janji. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Daghang salamat, Sec Martin. But before I make my report, I would like to express my deepest condolence to you and your family for the passing away of your dad. My prayers are with you and your family and for the eternal repose of your papa. Sec Martin, naami karon sa Sipulo, padung sa Bohol, and thanks to the Philippine Coast Guard and CO of Suluan, CO Dan Carillo for bringing us to our destination. Ang 34 years old na si Rosini Distrito na taga-Barangay Simpang Airport, Bacolod City, mapasalamaton sa ato ang Malasakit Center tungod kay nakatabang kini sa iyang hospital bill diyang na-COVID o na-admit kini atong Agosto 2020. Niabot sa 1.6 million ang bayronon ni Rosini apan tungod sa magpadaiyang tabang sa atong gobyerno ug sa Malasakit Center wala magpalisod og bayad si Rosini niini. Ato ang paminahon si Rosini sa interview niini sa atong OPAP staff. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Nag-admit po ako sa Corazon Locsin Regional Memorial Hospital, Bacolod City. Bakit po, sir? Ano po yung karamdaman? I was admitted due to severe COVID.
Kailan po, At sir? saka, that was August 20 to 2020. So, sir, lahat ng bill ba? Magkano ba yung bill na dapat nabayaran niyo? Tapos magkano Dapat yung... ko babayaran ko mga 1.6 million. Tapos na shoulder po ba ng Malasakit Center yung Yes po, nagbigay sa akin si Mayor, then si Congressman, then yung hospital, then the rest is Malasakit Center po ng bill ko. Oo, laking tulong talaga kasi hindi naman napakalaking bill yun. Kung sa private ako, wala siguro ako may babayad doon. Buti na lang doon ako sa Corazon Locsin at saka may Malasakit Center doon na matulungan kami. Sir, magkano yung na-shoulder ng Malasakit sa bill mo? I think 100,000 or mga 50,000 or 100,000 kasi nag-less yung social welfare at saka yung the rest na nagbigay sa akin ng Malasakit siguro mga 100,000. Saka yung may PhilHealth pa. May PhilHealth pa po kami. May PhilHealth po. So yung programa natin ng Malasakit Center is by President Duterte at saka kay Senator Bongo. May mensahe po ba kayo sa kanila? Nagpapasalamat po ako sa Malasakit Center ng ating government, especially kay Senator Bongo at saka sa ating mahal na presidente na natulungan kasi marami din kung wala siguro doon wala naman kami pang bayad at saka marami din mga natutulungan dito sa amin ng mga mahirap. Yung Malasakit Center, ayun yung nagbibigay tulong sa mga na-hospital, sa mga bill nila na wala nang babayaran. At least hindi na mahirapan yung mga tao na maghanap pa kasi sa hirap ng buhay, especially COVID, ng laking tulong talaga. Maraming salamat po Presidente Duterte at sa Malasakit Center at Senator Bongo po. Salamat po. Ang atuang Malasakit Center sa Bacolod City nga naa sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital mamahimo gulong maduulan sa atong mga igsuon diha sa Bacolod ug sa tibuok Negros Occidental and pino pananglitan ma-admit magkinahanglan og medical assistance duolon lang ang Malasakit Center. Sa pagkakaroon magpabilin nga ana sa 102 ang atong Malasakit Center sa nasod, 56 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao, a total of 102 Malasakit Center all over the country. Hangtod sa sunod sa Martin, sa sunod ngayon, gikan sa Kabisayan, pili si Yusek Janji Gonzales, maayong hapon. Dagang salamat sa imong Malasakit Center update, Undersecretary Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas ug sa atong mga kababayan nagalisod sa ilang hospital bills. No? Pangitaa lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod na. Daga na kay Malasakit Centers. More than 100. Niadto lang April 22 atong gisaulog ang Earth Day. Timely kaayo kay ang atong makauban karon aktibo sa ilang mga kalihukan alang kang Mother Earth, mga kalihukan sa pagpreserbar o pagpalambo sa kinaiyahan aron mapaymuslan kini sa sumusunod pa nga henerasyon. Aron niambit kanato ang ilang uban pa na programa atong makauban karon sa diya sa Misamis Oriental, Lower Hasaan, Sangguniang Kabataan Chairman Craig Macasero. Mayong hapon kanimo Craig and welcome to our program. Ay sir, mayong hapon sa imo sekretary no. O dako gyud akong pasalamat nga naimbitahan ko sa inyong programa
diri aron ma-share og ato pang mapasigarbo ang atong nabuhat dinhi sa SK Lower Hasaan. Gani dako pud akong pasalamat sa atong presidente Rodrigo Roa Duterte nga Bisaya nga tungod sa iya mas natagaan kami og na-empower ang mga batan-on tungod kay naa kitay financial independence. So first time ni siya mura pud ta og barangay karon ang atong lihok karon sek no tungod kay kung unsay kuan sa barangay naabot ta musuporta kaabag ta sa barangay. Yes, and speaking of the mangrove planting na inyong very noble nga proyekto, murag ito mga niaging buwan dunay oil spill diya no sa inyong munisipyo. Please tell us kung unsa ang nahimo sa inyong sanggunian arong makatabang sa maong panghitabo, and I'm sure this mangrove reforestation is one of the solutions. Tinuod yun na sek no, sad to say kani nga past year naatay usa karon og last year duwa. So kita sa Sangguniang Kabataan ato kanang gi together sa atong kapitan Sabas Bitagarda ato nang gipatawag ang Coast Guard, ang DNR ug ang mismo ang kumpanya nga nasangkot ani nag-committee hearing ta kay mao lagi ang kami sige may pangutana nga ngano man gid ni ang oil spill murag nahimo nga normal na lang siya. So unsa man atong preventive measure? So aside ana nagpatawag ta nag-meeting resolution unya sa atong gamay nga lihok sek nag-conduct ta og coastal clean up kauban ang atong mga Coast Guard, ang LGU Hasaan, Barangay Council, SK Council, kauban sa usab atong mga volunteers sa barangay, which is dako gid atong pasalamat sa ila kay dili ra COVID ang ilang gikontra karon kundi apil pud ning oil spill. Atong mga barangay health workers, ang atong mga tanod, isa sila sa mga stakeholder nga nagtabang kanato atong miagi gilabay nga oil spill sek. Sa mga activities alang sa mga kabatan-unan, kumusta sad ang ilang partisipasyon sa inyong mga programa ug unsa po ang inyong gipambuhat aron ma-involve ang mga bata? Sila sek kaloy sa Ginoo giuban sila kanato sa pag-coastal clean up. Gani dako atong pasalamat sa atong Congresswoman Juliet Puy sa mga kabatan-unan nato niuban sila kanato nag-distribute ta sa mga relief goods sa katong mga naapektuhan. Gani 100 ka food packs ang natag sa naapod-apod sa mga pamilya nga naapektuhan ug katong mga pambot owner. Sek, Kabahin sad sa paghatag sa seguridad. Dili lang sa mga kabatan-unan, lakip na pod sa tanan lumulupyo sa inyong barangay. Unsa pod ang inyong nahimo kabahin ni ini? yes no. Regarding anang sa security nato sek, dako atong pasalamat sa atong kapitan tungod kay gitagaan kauban ang SK actually nagtaod kita sa mga street lights, LED nga lights no tungod kay natay existing nga mga linya dina si Palco. So nakita nato nga kung mag-solar ta na aduna man tay mga existing nga mga LED lights o existing nga kuryente nga linya. So atong gibuhat kaloy sa Ginoo kaning barangay Lower Hasaan hayag ni siya inig magabi isek mao ka na ato mapasigarbo usab na asa aduna sa tay curfew 9 to 4:30 AM ang schedule sa curfew together sa atong barangay peacekeeping action team gipamunuan ni Kagawad Jong Balantak ug ni Kagawad Toyaps Paurom. Sila ana galid o kita sa SK aduna kitay kung manawag sila nga schedule namo magtabang kita ga-respond pud ta pero kasagara ana diya ta sa Sabado Domingo nga schedule kay kasagara sa atong mga SK kagawad is mga trabahante o nag-eskwela. Karon hinay-hinay na ang bakuna no kontra COVID-19. Unsa ang programa sa Lower Hasaan partikular sa inyong federasyon aron mahatagan ang mga katawhan sa eksaktong impormasyon pahinungod ani og aron pod sila maengganyo sa pagpabakuna? Yes, gani kita ang SK Federation no nagpa-inject kita naguna ta didto
kauban ang atong mga barangay council, nagpa-inject kita sa bakuna. Sa mga bakuna. AstraZeneca to siya sek ang na-inject sa amo. Sumugan nag-post din ta nga atong gipasigarbo nga ang atong mga katawan dili angay mahatlo kaning bakuna kay kani siya makatabang kani siya sa tua. Atong gipasabot labi na sa mga batanon kay dagan mga batanon sek nga ingon nila nga mahadlok daw sila magpabakuna. So pamaagi sa mahimo kita nga role model, kita naguna dito nagpabakuna, gi-post na nato sa social media para makahatag kita kumpiyansa sa ila no. Nga kita gani nagpabakuna, how much more ang atong mga frontliners nagpabakuna gyapon. So napakita nato sila, napasigarbo nato nga naguna kita. Gani kauban ang atong kapitan ug ang barangay council nagpabakuna didto. Ipakita namo ang full support sa gobyerno sa rest bakuna. Aduna kabay mensahe sa mga kabatanunan o sa mga hasaanon, Craig? Yes, dako akong pasalamat sa imong Secretary Andanar nga natagaan mo kami gigayon ang Barangay Lower Hasaan nga mapakita nato ug mapasigarbo pa sa tibuok nasod ang atong mga programa. Dagang salamat, Lower Hasaan SK Chairman Craig Macasero. Padayon lang sa inyong mga lakang and hopefully magkita ta diya sa Misamis Oriental very soon. Yes. Thank you, Secretary Andanar. Og sa atong pagbalik, makauban nato ang pamilya nga naghatag nato og kalipay. Karong pandemya pinaagi sa ilang pagsayaw sa TikTok ang pamilya Palite sa Cagayan de Oro City. Don't go away. We will be right back. Sophia Grace. Oh, we're about to turn up, baby. Let's go. Wake up every day like hello beautiful, 'cause this world is so crazy and it can bring you down. You're too short, too fat, too skinny. Hey, well excuse me if I think that I'm pretty. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Mayong hapon diya sa mga igsuon natong mga taxi drivers, jeepney drivers ug sa uban pang mga frontliners na minaw karon sa Bisaya Gyud program. Karong pandemya daghan kaayong nanggawas ng mga hidden talent sa ato mga kababayan. Mauni ang maayong na-contribute sa ato aning pandemya no. Kay daghan nakadiskubre sa ilang talent sa pagkanta, pag-arte, pagsulat, labi na gyud sa pagsayaw. Effect gyud kaayo ang TikTok sa pandemya. Nga gimension gud ni Presidente Duterte sa iyang public address. Ug tungod ani, usa ka pamilya sa Cagayan de Oro City ang misikat sa ilang TikTok dance craze na nakahatag yun og kahimuot nato. Kini pod ang naghatag og bag-ong oportunidad sa ilang pamilya. Ang Palikte family mao ang mag-igsuon na Noel, Nixon, Dongpals o ilang mga anak sila ni Christian ug John. Mayong hapon pod sa Palikte family. Ay hapon sa tanan. Pwede ba nimo i-introduce sa atong mga viewers ug listeners ang mga TikTok dancers sa Palikte family? Unsa pod ang tinuod ninyong profesyon sa likod sa social media? Ako si Nixon, 44 years old. Empleyado sa usa ka Caliber Hardware. Ako si Noel, 49 years old. Nagtrabaho sa City Hall, Accounting Department. Yeah. Okay. Ako si Dongpals. Nagtrabaho po sa City Hall, nasa Engineering Division. Nayang 55 years old. Ako din si John, 25 years old. Nagtrabaho sa Maria Reina Hospital, sa IT specialist. Hi, my name is Christian, 17 years old, and I'm currently studying at the Bisaya University, grade 11. Giunsa man sad ninyo pagsugod aning pag-TikTok o unsa na mga oportunidad ang miabot sa inyong pamilya tungod ani?
Nag-start niya ni last September 3, 2020. Birthday sa akong magulang. Tapos, nainganyo lang may kay murag invite mo sa ang mga anak kay sorry, ang anak ni Noel, ang anak ni Rickson may TikTok. Tapos, kitry nila kami, pwede ba mag-TikTok ang 5 brothers, kami mag-tanong. And then, itry ko na mo paano na ninyo ka anak na Ganda, anak ni Noel Christian, nga makasabay o ato sa TikTok. Ito nag-start siguro sa katong gugmang aso-aso na viral nga niabot o 7.2 million views. And then, ang oportunidad naman nakuha ko na yun, tungkol aning pag-trending sa pag-TikTok, nakakuha ng mga endorsement sa mga para na skincare, sa mga sardines, king-cup, uban para like travel agency, cellphones, murag 5 endorsement among accomplish pa karon as of now. Doon na pa yung mga waiting among i-shit out. Karon dili lang mo sa TikTok naghatag og kalingawan na makita na pod mo sa YouTube o Facebook. Please invite our viewers and listeners na mag-like, share o follow sa inyong mga social media accounts. You can check out our Facebook page, Palikti Family. You can see our videos there, and also our YouTube channel, Palikti TV. And our TikTok, Palikti Family. Mensahe sa atong mga kababayan karong pandemya og pwede na pud mo magpasalamat sa inyong mga fans o supporters. Daghang salamat sa mga followers na mo. Daotong tanga dili mo masuma sa mong pagtanaw sa mong TikTok. Kini siya maayo kini sa tuwang paglawas. Is good exercise. Ug hatag kalipay sa mga lagyo sa pamilya na makita na di po ang pag-TikTok lang. Additional message, daghang pong salamat sa tanan sa White Boss na pagsuporta ka na mo. O sa tanan mga followers, please continue. Salamat kaninyo, Palikti Family o kanimo Lovely. Nakapag-stretch na ba mo? Andam na ba ang inyong mga dance steps? Ipakita na ang inyong dance moves basin day sa inyong simpleng video na nagpakita sa inyong talento ma-discover sad mo sama sa Palikti Family. Ayaw na og kaulaw, isayaw na dayon. Mga igala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga andam mo tabang sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban sa mga magtutudlo sa San Benito Central Elementary School sa San Benito, Surigao del Norte. Kang sangguniang Kabataan Barangay Lower Hasaan, Misamis Oriental Chairman Craig Macasero, Yusek John G. Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas ug sa atong TikTok family, ang Palikti Family sa Cagayan de Oro City. Magkita na sad ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao. Ug matanaw sa social media platform sa RMN Facebook page ug Bisaya gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya gyud sa mga hotline numbers na 0947-486-0291 o 0917-848-6469. Like, share, and message dayon. Ako inyong igsuon o higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar, amping permi magampo o magkita-kita tag-usab mga bahay. Diri lang sa Bisaya gyud.